advice yan. 안녕하세요. 나는 꼭 하늘 sa MOR. Ka-interviewon ko sabi-sabihin. Kuha nagpali ako Kanding. Kaya naman na, kanahan mo sa TV. Para magkanahan mo. Okay kayo mo. Kita na ko sa inyo mga booth. Dari ko nagtrabaho. Mana siya si Kuya Cardo. Kumusta Kuya Cardo? Okay na ka? Okay na kayo. Kaya kayo siya. Muna siya sa putahe ni Manny. Kauban niya ito si Sinalumani. Pero ko, lakos, Koreanong Kanding ko. Kamusta mo pagpanapahori, Kuya Cardo? Uy kayo. Papakutulog. Dili halata na way tulog. Halata kayo eh. Isumay na akong mata. Bagdo na kasi eyebags. Grabe ang pagpanabaho. Pero okay na na. Ang importante. Oo. Ang importante, naikwata. Naipampiin. Salamat kayo na yun. Kaya gisuportahan namin na alalaw. Kami magpartner permitis punag. Kaya kaayos Kuya Cardo. Mura siya Koreano po. Salamat na yun. Kuya Cardo. Mura kang Koreano. Siya si Kim Bugsok. Say something kay Bumsok. Say mamasultis to mga stukintig pamina Cardo. Pailan ako. Pailan ako akong amahan. Raya ang mahal na yun. Amahan. Yang amahan ipakita na ito. Mahal sa si June. Pa. Pa ka. Upa. Tara pa. Tara, upa. Ikaw pa na kagabi pa? Kamusta mo pag-gabi ko pa? Naupaw ka sige ko pa? Magkahulbot ang lubo. Magkahulbot na siya buhok sige ko pa. Magkabala ka karon kay mag-live ta karon. Kau pa na to lang Kanding, lingis ko ano Kumusta na kasi mo ang pagpanabaho? Okay ra? Koratan siya siyang kaugalingon. Pagtanaw niya na koratan siya siyang kaugalingon. Tumoto siya si Kuya Cardo. 만약 카우바나 못 패밀리라 안녕하세요 여보세요 사랑해요 okay kayo kuya kani ako ang video kay maedit akong naong bisan pa akong naong dako kayo ni gamay ko sa video puti kikong ngipon nila padol ako 사랑해요 안녕하세요